Mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw usahay mo ingon man ta ba ngano man ni among silingan lagi nga puro ra man ni illegal ang gihimo, kawatan pa jud pero dato man daghan pagsakyanan, gwapo pagbalay. Kita hinuon nga naghimo tag maayo, pobre man hinuon ta. Ingon ana usahay ang atong mugawa sa atong baba pero dili ta maibog ni ana igsuon kay kana magud sila wala man gud sila nakabaton og saad sa Ginoo. Kita kay nakabaton man ta sa diha nga nikayab ang Ginoong Hesus dito sa langit, niingon siya, muadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo, kay kun maandam na kini mubalik ako aron sa pagkuha kaninyo, aron asa ako ato usab kamo. Sumo nay saad sa Ginoo, ayaw kaguol ana nila nga mga dato na sila kay wala na sila nakabaton og saad sa Ginoo. Ningon bitaw dinhi sa Galatians 6:9, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. So naadyo na siya bunga igsuon, kay ang Ginoo dili gyud siya musaad nga dili niya tumanon gyud na niya. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.